programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Alas 9:17 sa atong oras. Nagbabalik po ang Bernie B Talks, inyong madunggan Monday to Friday. 8 to 10. Napin mo kung nalipad. 8 to 10. O again, namina mo sa Radyo Lampornas 95.7. Kauban, si Juanito, Master Poppy, and yours truly, Konsyal Bernie Bitok-Bitok. Hello. Simulan na natin ang alamat. Ito na po ang ating letter for tonight. Dear Councilor Bernie, Master Poppy, o Juanito, mayong adlaw kaninyong tanan. May adlaw po, may adlaw. Naglaom ko nga maayo ra inyong kahimtang. Nagsulat ko kay na ako'y problema sa akong kaminyoon o kinahanglan ako ang inyong tambag. Mayo. Sama na siya. Tubag tanan na. Minyo ko sa usa ka lalaki nga super strict kayo. Yun ako, madungan may bed. Madungan. Doon ka na, Marv. Tungkay pa daw. Ayun. Yun na, babe. Nawala ba't ka? Dili. Sorry. Nawala ka. Nawala ka. Dili sa akong monitor. Okay na yon. Ako na yung bed diri sa kon. Sumoto, minyo ko sa usa ka lalaki nga super strict kayo. Okay. Kanunay mi mag-away tungod sa daghan niyang mga bawal. Okay. Bawal ko magsuot og sexy og revealing nga sinina. Kanang puok ang short, makita gyud ang igot-igot. Revealing ba ka ng rebuild eh? Revealing. Dili pog ko pasagdan o dili pog ko ipaadto sa mga reunion o uban pang mga gatherings. Okay. Dali ra siya magselos bisan sa mga butang nga walay angay kasilosan. O ang pinakapait pa, kung magselos siya, muabot sa punto nga iya nagyug kong pasakitan og dapatan. Kanag yung masagpaan. Grabe. Dili to ang butang ang laughter effects. E dili maayo na kay mga babae, di dapat pasakitan, dapat sila palamian. Nagsugod ko og pangutana sa akong kaugalingon kung dapat ba kumukwit sa among relasyon. Apan ang Bisaya sa grasshopper. Wala ko'y trabaho nga makasustain sa among lifestyle sa akong anak. Ug labaw sa tanan, dili ko gusto nga magkauban ra sa kalisod ang akong anak. In short, kung muhawasag ko, unsaon na ako pagbuhi sa akong anak. Kay nahulog man gini nga gasalig ra pug ko sa iya. Lisod kayo ang sitwasyon, Councilor Bernie, Master Poppy, Juanito. Unsa ka ang maayo nga buhaton sa usa ka asawa nga gusto mo biya pero walay kasaligan nga trabaho. Makaya ka na ako kung biyaan ko siya o manginabuhi sa akong kaugalingon? O kinahanglan pa ba ko maghulat pa nga mausab siya? Hiluan na lang ba nako siya? Huy. Kana.
Salamat daan sa inyong tambag, mga sir. Mm. Antod rin na lang kutob, Nina. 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 Kanabang kan ba? Nina, ni pantalon, tapasin ni mo ang Nina. Nina. Namatos. Ano mo? Nina. Okay na lang sa akong ikanta, be. Hindi mo gikanta. Kaya lang ang kanta, be. Michael Learns to Rock. Breaking My Heart. Amin mo sa Radyo Lampornas 95.7. Kini ang Bernie B. Talks. Touch. Alas 9.26. Amin na pag mo sa Radyo Lampornas 95.7. The Mellow Touch. Kauban si Bernie Pitok-Pitok, Juanito, Master Poppy. Yo, what's up? Amin mo sa Bernie B. Talks. Okay. Atong letter sender, parang dili man ni siya, dili man ni siya unique. Bro, dagay nga ni. Babae nga nakaminyo o grabe kasiloso nga lalaki. Super strict. Kanunay may away tungod sa daghan niyang mga bawal. Askang malasa. Bawal magsutok sexy, revealing nga si Nina, di po pasag, dili po tugutan mo itong mga reunion o mga gatherings. Possessive. Tapos ang naitabo pag kay man dapat na kung mag-away Very na gyud ba? Possessive. Apakutara sa lang ko diri. Mo na ang problema lang kay letter man di ba kanang kano sa ni nagsugod kana sa inyong pagmanag-uyab, nagsugod na ba niyang selos? Or naaba kay nabuhat? Then sugod ato na yung anak na din siya. Lagi di niya i-mention kay mawawan siya. Bring ana man gud ba barag dali ra mo pagsulti nga bay panaman may mga bay gabi bay strikta kay akong asawa bay. Kuan di bay lami kay no ba nganong naay mo man strikta? Sa katong uyab pa ba mo? Ing ana ba siya daan? Di na din masulti ba? Pero ano mo di ba? Di man gud bad. Anong nasuko man siya? Nakita kay ko niya nga nakoy dala babae. Wala. Kay sometimes ba ingana mo na ba? Kasagaray nga na naman good night. Labi na nga na ba nagminyo na mo ba? Kung mag-uyab pa lang mo, kung kabalo pa lang mo bitaw nang naka-advantage nga nung moagi sa mag-uyab-uyab para getting to know each other. Di na nimo ipakita. Di na nimo ipakita tanan nimo mga worst. Na mag-uyab pa mo kanang mga worst ninyo nga mga kinaiya, itsura, whatever. Pili lang kay love ka kay gwapa ka or gwapo ka or something. Imo gina ipakita sa iya nga naraba ko ingani nga one side of pagawas gyud. Paano gyud ba? Kamo ba like ikaw nito before mo nagminyo ni Emily, wala na ba kay kuan napakita na ba nimo tanan worst? Uy. Ba? Pero napagya po yung mga butang ma-discover ba? During sa imong pero but you would say nga mga at least 80 to 90% of your personality napakita na nimo sa katong uyab pa mo, ba? Oo. Tas pa mong pinaguban 10 years ba? Mao lagi ba? That's why bitaw ako mo believe you kuan ng long kuan ba? Long relationship ba? O ba? Kay kanang Yung lalim eh. Di pa lalim kay diya ang sumubay diya ang plato ba? Tinod na magplato ba? Kay na ilan na kanimo daw. Pero I think plato is a blessing in disguise man guna siya. Kay diya po nimo maingon nga willing ba ko to go beyond this plato. Kay diya po nimo munang nay mga test. Kay diya po nimo may bawaan kung mudo pa bagyud ka ani nga tao or siya mudo pa bagyud sa imo pod. Muna ang kuan. Di nakachata ba na mix kay pero na nagplato na mo then habang na to nanapoy spark na pod ligar para makakuha na mo nga magminyo. Ang kanang plato ba another ang pagminyo na pod lahi na pod siya nga perspective ba nga. Doon bago na pod ni para sa mo nanapoy mga na-discover nga bago na ba. Kay kato sa una na bawaan naman nimo siya kung lahi na pod ang batasan nga mugawas sa katong minyo na gid mo. Ay daw murag nanapoy another character nga mo kan ba mosulod ba. Ay mo manasim mo or nasaya nya na bitaw.
Gawno na lagi ko karon unsay akong kinaiya nga didto na na-discover ni Lingling nga minyo nami. Sulod Erm. Tagay maximum link. Pero unsay akong kinaiya nga haya pa nimo naibaw-an nga anak ko nga minyo na ta. Unsay mga kinaiya nga kuan? Sulod Erm. Kalat daw kalat. Damak. Damak. Sa bagay, siguro ka na may ana ba nga ng habit nimo nga nang nanakasaw sa ka-building ba? Kaya wa man gimi nag-live-in ni Lingling, wala man sa gimi nga na. So, kana noon siguro ka na may ana ba nga kalat day bisag asar pamutang ang brief kanang kuan na dili mang flash. Sa ba ni Mas dako di ang usa ka egg. Or sa nilutuan, ano ba? Or mag-away mo differences ninyo kung kuan. Anong unahon mo gini mo nagluto ang isote ang munggo o ang aho sa Bombay nga? Sa amo una man gyud ang Bombay aho. Kanang maglalis mo sa sabaw bang ano butang man mo nag-ahos ang sabaw. Nawa man ay ahos ang sabaw. Nakatsawan ng server niya. Ngig yun na og kuan kanang gisa ang kuan luya. Surog yun nang gisang luya oy so man. Siguro ka may ana man pero at least kung personality gyud. Nga as in kuan. Adi ang kausaban ni Lingling bad gay sa una gyud si Lingling yun dili pa miminyo. Grabe ka hilomon yun kanang di lang gyud mo istorya ba. Karon mangwarwas na eh. Why dagay istorya? Piti na diri. Piti na diri. Kay Lingling sa una makuyapan og kalit oy kay tungod kay dili siya mo istorya ba, dili siya mo ber. Burosag mga ano bay. Abot mo sa term na kanang burog. Mawalang oxygen. La makulaps kalit bay magsaoy si magsaoy. Burog mo maglupasay. Maglupasay si Lingling bay. Karang suko kay siya tapos di niya mapagawas iyang kalagot. Maglupasay. Karon paglago wala na tamating na tingala ka lisag ginhawa na nay tinidor imong likod. Study shows sa psychology nga kung imo yung ipagawas imong mga bahala na nagunsa ka na nakalagot diha basta ipagawas lang na nimo para imong i-kuan set sa imong mind nga pagkahuman ani okay na ko. Mas maayo na mapahungaw. Ang dili maayo ana kanang sikag pahungaw hangtod nga nang hungaw na katanan wa pa gyud nga nahuman hungaw unsa kanu sa man ni mahuman muna dili maayo. Pero kung imo nang gibuhat nga murag ako lang ni pahungaw nga pasagdi lang ko basta ing ana kanang suko kay ko kay murag nagulat lang din ang partner ba lagi dili lang ko magkuan ani kay para mahungaw na ni okay na ni. Na imong ingana nga mga pagsabot sa asawa. So kung imong naon again, wa ta kabalo kung asa nagsugod ning pagkasiloso. Di ta kabalo kung siloso bagyudaan or usahay pag-uyab pa lang siloso na kay na ko remember sa una bay. Nami friend sa una nga kung manawag galing iyang uyabay hilom gibi dapat but kay kung may bawaan galing nga naglaag na sad grabe na sad nga away na sad na ingana ba grabe lagi. Mo man ay dahilan kay gapamakak man siya. Mo na yun isa lagi. Di lang magsugo. Di na ibutang naya po yung mga tao nga nanakay kanang siluso na daan. Or binuhatan, posible sa nga binuhatan mo nang advance mag-isip. Kaya nakoy na classmate nga sa college. Friend ako nga babae. Circle of friends magud min sa mga TCM ba po halos babae. Then nagpicture namin selfie lang akong friend. Dili siya ang nagkuan katong isa daw ko friend ang nag-selfie. Tapad lang mi. Then na post sa Facebook. Gichatan din siya sa iyang uyab nga. Kinsa man yung tapad ay mo pagtapad pag change daw siya bangko. Ako pala cake ko. Ha? Classmate at dili nakasulo siya uyab. Ana di ko siya padulo na sa kubig isang paon ko na siya. Sinuso ba ana? Ba? Maulit ko anang kanang magselos nga way rason mi daw. Laman siya nga na nga Klaro ko binuhatan ba? Lalapay mo nga burag pakyut lang po nga selos. Kana lang pakyut lang ba? Na okay na ginana. Kisa man ang kuan sa mo dia bi basig kuan na. Happy kay ka dia. Tanayo na yung sabi nga magbinong-binong bitaw nga hello pagtawtan magbinong-binong bitaw mo sa likod. Kinsa man na oy. Away na din brad. Katagid server katagid nga time kanya na siya nga one kanang pwede kanang ay tapad sa kuwa ginan ko niya.
Silos yung uyab palagi ko mo tong ni surok ang dugo dito pag ipanin na diri mo kuyab gibig sa tao gina siya ana gyud ko siya do. Pero ba murag sobra na pud kay ba mag-uwi kay mo. Basi imong kamot napod sa iyang lap sa masakit. Wala man gud. Groovy man gud to, groovy. Groovy tarag dikit. Basi insecure basig batig na ang iyang uyab bro, ta insecure basta ni makita yung tsuraan nga laki. O ano man na. Ano gyud gwapo lang gyud siguro kay. Ay, kasi. Pero ito nagyo mga kuan na kay nay tao gyud nga siloso kay siya ba nga nang siloso nga wala sa lugar ba. Mga inana. So kung inana man galing, first of all sa akong pagpaminaw ganina, pili na ako inana ang kuan, inana ang tong kuan niya, yung partner, yung bana kay Nina kay kuan man good ka nang gawin niya i-explain ang gawin niya pagka-explain, ginabawalan siya sa musuto ginani, bawalan siya ganang moapil og ginani, maadto siya nana, ano ba murag pili na ko attitude sa lalaki nga siluso gyud siya. So kung ingana sa daan sa uyab pa lang, dumiyon ko sa imo na may rese kay gipakaslan man imo na. Oh. Muna ko isulti. Di ba naabot na sa point nga nag physical na. Oh, yeah. Naabot na sa point nga kanang ask na siya kung magpadayon pa ba siya. Kung ako bitaw ana, once na physical, kung willing ka inana imong kahimtang yapon in the future, magpadayon yapon na nga situation. Go padayon, ayaw biyahe imong partner. Pero kung gusto ka nga mag-change, bahalag magkalisod-lisod ka, buhay imong anak mahawa sa lalaki. Ano ito? Tama ka. So again, kung i-assume na ako nga daanan ni sila mag-uyab pa, nga siluso na siya, so niyon ko karon sa iya nga, mo na imo man nang ipakaslan na panindigin na. Now, kung basin lang niya, for example, nagbuhat lang usong, kung ang scenario is, nakakay na buhat, lalo sa ubang mga bana, nakakay na buhat, nasapnan ba ka one time nga nakay ka-chat or nakipagrelasyon ka, medyo mo na sa niyang consequence karon na naitabo kay burag ang trust, wala na. Now, maningkamot ka nga saan mo pagbalik sa trust. Pero, kung niabot sana sa punto nga mandapat na kay grabe na gisuming to si wag ginagyapon na balik ang trust. Dito gyapon ta, pahuway gyapon ta. Ayun na, pangita paningkamo di, I'm sure, pwede makauli so si mong mama na kung kuan-kuan lang. Dito lang, kuan lang server, makon lang kung sa to yung gingon nga lifestyle sa iyang anak. O, dili, wala siya trabaho. O, tama. Niyo lang siya nga, saan man, basin siguro nanan siya sa subdivision. Tabasin ang bana ni, siya na sila sakyan na, nindot ng balay, tapiling niya, kumuhawa siya, murag maglisod yun, mapadulong yun sa public school ang anak. Basig nga nga klase na kwan. Kung galing, bahala. Di yan pasabot, diya siya, ang iyang anak, og naa siya diya agapuyo sa lifestyle. Coralis ba? Diya sa lifestyle. Lifestyle. Dili, kaniya, ako i-share sa inyo, basin di ay. Let's understand nga nung naingana nga mga tao. So na ako'y friend na ako nga akong gipangutana niya. Ingon siya, psychologist mo niya akong friend. Wow. Ingon siya, number one reason is low self-esteem. So na siya insecurity problem. Number two, na siya kahadlok nga i-abandon. Potential nga mawad-an siya lain sa iya mo nang protective siya. Number 3, kasi na lalaki ang imong babae mong pasabot. Di ang katong lalaki. Lalaki, okay. Number 3, ang iyang attachment nga style nga mura gusto gid siya nga naaduol ka jealous gid siya nga pagkatao. Na siya ingana nga kuan kaning personality na gyud. Naapod siya trauma, muna siya number 4. Na-betray na siya sa una, traumatized na siya. Yun, munang pasabot, asa siya na trauma. Pwede. Number 5, gina-compare niya yung self sa others, nga murag yapog insecurity in a way, pero murag gina-project niya nga, mas kuan ra ba to, mas maayo ra ba kay to, karang imong classmate diya, mas kuan ra ba to sa ako, wala ba kay trabaho, or ana something nga, gwapo, ana ba, mas gwapo. Mas kuan, dakog lawas, mas jukiron. Mukatawa lang ka sa yung joke niya ako. Ana. Nix. Bernie, bitok ba yan ha? Si Lusan si Bernie, di ba?
Need for control. Kani ka ng control freak. Naagid siya gusto nga kanang everything nga dapat mahitabo. Dapat mahitabo sa iyang own will. Kani gyud ang mahitabo. Ang next dayon is fear of losing the status and the value niya. Nga ako, kuan ra ba ko nimo, bana ko nimo basin dili na nimo ko makita as best friend, masin din ako nimo makita nga ay ako na gyud ang imong dang pananan every Number 8, lack of trust. Muna tatong gistoryahan karon. And number 9 is overthinking. Meaning, Kana overthinking. kana na siya yung mga pag-overanalyze sa mga butang-butang, gamay lang ang mga Overthinker kay binuhatan. Muna. posible. Or nakita siya or na-influence kay siya sa mga K-drama or mga telenovela. Kabalo na biya mo, madamay biya ta ng mga kitsa. Unsa to nga salida nga na si Sam Milby og si Kwan? So na, Sam Milby og si Jericho. Ano nga Unfaithful. nadamay ta ng lalaki? Tama. Unfaithful. Tama. Di ba? Ang last dayon kay the fear of not being loved enough. Kana bitawng sayo kulang pa nga akong nahatag murag bitaw hatagi sa kuguan what I deserve. That's why mo lagi mo balik ta tanan. Tama na tanan, nindot yun na. That's why mo balik ito tanan before marrying a person. Sigurado sa nga madawat nimo tanan ang iyahang mga insecurities sa kinabuhi tanan-tanan. Kay again wala pa na-approve ang divorce. Nisulod ta sa usa ka kaminyoon ta kung ingana day daan iyang karakter o iyang problema. Diya ta magkalitsi-litsi. Kay pag ana agoy minyo beta legal beta nga minyo maglisod na tagbulag. Nag-work sa siya dagan sa iyang mga insecurities. Again wata kabalo no so unsay mga rason pa ana gabi ang insecurities ba. Dili mo ko nabikil okay ra tana ko kung live-in na sila or wala. Dili mo ko nabiting minyo na sila. Muna ang kulang sa letter ba? Unsa man ni before the marriage ngana siya o before pagid mo na minyo daan na sa ingana. Asa man siya na trauma? Di niya na isulti. Asa man siya na trauma? Asa nganong na ingana man niyang pangunauna? Naba kay gibuhat nga nganong ingana iyang feeling? Para ba sa imong bisita ka ganina nga bisag na sila problema dito sa iyang barangay, dili siya magsaba nga ambot lang na nila oy, mo na biya ambot lang nila dili niya isaba gyud kay naa gyud siya problema dito nga nahimo niya. Mao, tama. Pero if ever lang lugar, ako kung asawa gyud lugar ni siya, asawa, I think kailangan i-sit down gyud ni. Unsa pag sit pwede. down nga malaparuhan naman diretso. Yeah. Sit down. Lisod na dili na inana nga situation bitaw mix. Lagi kay ingani manggod, dependent manggod siya sa lalaki. Mao na anda Now, kang problema. Dili niya makaya nga murag dili siya mahayahay na pud ba kanang nga na bitaw hayahay ko financially na hayahay ko sa mga provision diha pero nalay kapalit di ba so asa man dayon ni timbangon ra man gud niya kung asa iyang gusto kung gusto ka nga i-prioritize na to na ang imong mga kanang financial gain then antusa na og i-try og istorya sa iya sa mga ginagmay nga mga pamaagi ba nga makasabot siya or ipa-pray over baka nimo siya kang Master Pope para makasabot siya or someone bitaw nga mag-help mga siya help sa elder nga makastorya or matambagan ning lalaki. Not necessary siya ang moingon kay bias na siya basta. Pwede ka na. Mga elders nila. Papa niya kundili kuya niya or kundili sa Eagles ko niya. Usa pa kapilo ka ng mga couples for Christ na may anak. Magkuan lang ka mag-ask lang ka pwede ra maka-endorse dayon. Kung mayon ka sa ako ngay anak karon mayon ra For example, ang babae para lugar tama ka kay kung siya man gud awayon siya. Para lang na ikuan, pwede ba kumuha na nga mo appeal tani be or ana para lang yun. Pwede. Number one nga pwede na siya nga kuan style kana ingana Kung willing pud ang lalaki pud mo appeal. Or kanang kinsa bay gisaligan sa imong bana nga kanang murag kana. elders niya iyang papa ba kan dito ka mo storya. Para mas-save pag yun ba ang marriage ba? Pwede sa dalawa. Yes, ang marriage man gyud ang kuan ani, ang lugar minyo ba kung mayon kag minyo na lahi na nang usapan gyud ba Mo galing giingon nga lisudlan man nimo na panindigin na lang yun na kay na minyo namang yug ka
Na naunsa tamang iwa man nimo na kayo na sana gisusi-susi nga ingana mo di imong partner kana akong pasabot. Pero tama ka. So kung kinsa may medyo imong nakita ro nga mayroong elderly nga burag mutuo ang imuhang or naba mo'y pastor or naba mo'y kuan dito daw ka baka diya mo magsugod. Mas effective ang pastor kaysa sa pari kay ang pari di man gud kasabot sa minyo nga kuan gyud. Kada bitang sila gyud naka-experience dili man kuan kaya gyud sa ila. May man ang pastor kay sila gyud naka-experience gyud first hand sa ilang asawa gyud sa nila pagkuan, treat and mas maayo pud na nga kana bitang ma-open mo sa mga ingana manggod kay ang kana manggod dagan kaayo reason no nganong gaselos ang imong bana so naay deeper deeper reason manggod ana nga kung dili nimo na agapan ang pinaka root cause ana magbalik-balik yun na siya dili na siya magkuan or kung di niya ma-realize sa iyang self ba self-reflection niya nga ay pangit naman din niya akong ginahimo di gina mausab unless siya gimingon sa iyang self nga kanang uy di ko naman din ako akong asawa na over man day kay ko kay ang occasional nga jealousy normal lagi na siya pero kung dili na siya occasional medyo everyday na lang or something na magselos ba mo sa inyong mga asawa kung magpalit sila og shampoo dito sa unahan tapos pook ang shorts? Dili. Ha? Kailang. Kung ang ngayon Kailang. man po ng asawa, taganan mo sa akong asawa kay anak igwat kay glubot na. Sige Mas lang. i-encourage bagay na ako nga magsuot sa mga buhok ng short. Papil ni mo Brad nga ganahan ka nga mo na iyahang gusto. Oh, pwede. Ba? Ganun. Ako kay- muna gusto tiniliw ka na sa lupa na biyo. ako kay number one basta kay dili nimo ma-feel nga gibastos ka ha kung unsay mastorya sa mga tao or something yana oh kung nakay Pero kung ikaw lang yun, ay na pagdipinsa. Kung ikaw lang yun, buok ang short, puti, hayag kay mong asawa, puti kayo. ako mo kuan jud ko kanang murag mo trophy gyud ko sa asawa nako mo kuan jud ko kay proud mo ko sa akong asawa good naara mo gud naa mo gud sa iya kung kanang murag maulawan ba siya kay kapuyan ko mag shorts tapos kung mabastos dayon maglain-lain na yung buot kaya nga na mong suot i-expect na siya nga naagi tao nga kuan sa imong puy-puy lag galit sa imo diha kay wa kabalo ko single ba ka or at ni asawa. Yeah, tama. Sakto lang ang punto. Pero ikaw wala kay problema. Ang imo lang is tama. Ang imong point is basta ka ha kung mag-expect yung ka nga na yung mga witwiw boys. Or mulingi si mo laing tinanawan ha. Pero kita sa husband ako miski ako mo kung mo nay ganahan ko na yung pinahulma kay mong lubot diya ba. Ganahan ka na magkuan na sexy bat man kay ka. Wala ba? Ikaw nito kira imong dili po ganahan si kuan Emily yung mga pok shorts. Ambot ano lang pero mas ganahan ko nga magsuot sa ginana. Sexy. Sa college Pero may kung dili ganan. siya, dili na po. Sa college may ganan kay kunilinglingan ng mga kalamburag pinasayal-sayal nga shorts bitaw kanang. Kuan man gud sila Kaya ngiling. mo ko na Sir Bern, mga Kanang- skirt. Wow, nga skirt yung mga short skirt ano ba? Sexy kay itong kanana. Dili mo. Kamo ka nga nung sexy kay sila Herb kay kanang murag gaantipara nga babae nga bright kaayo. Si Juan ba kay sige lingi siyang asawa ba kay magkana Ayun, yung si anak Ayun, sige gilid. sa. Di kay ko naman mga pantalon, kana gyud puro pantalon o kanang Ay, Nabi kay sayal ba? Love kay sayal ba? dili magpakitag skin Gawin day. na sila. Dili kay magpakitag skin day. Oh, wala. Pero angaya, pero mag-short sa, angayan mapugha, yung mo pananaw. Oh, Oh, ako gay pamili siyang shorts at mga kwan, papuok sa una, pero wala naman. Gibo niya pambalagi. Day one time bro nga mga kanang mga kwan ba mga lingerie ba sa TikTok ana. Pa-order na ako kalingling order na para okay kay ba na. So loba na ng pag-exclusive ba. So Ako kaya kay- problema liman mao ang mga size. Ang resulta kay si Ella may makasulob noon ani nga mga nausa man niya. Di mao ang size. Nagay-feeling nga ganahan kog nay mo tanaw sa akong kuan nay maka-crush sa akong partner. Siyempre. Murag ma-proud ko ba? Oh, siyempre. Siyempre. Ay, ay lang mo dia. Ano wala. Exactly. Wala ka na. My God. Ako ning kuan asawa na ko ni ana tirada niya.
Ano na lang itong mga asawa ko yung anak po nilang panlanta kung may mingon na gwapo. Kaya gap, katulad ito may sa senior citizen, kaya serious sa mong istorya ba? Istorya may about sa mga benepisyo, anana, kay wala lagi daw na ko lang benepisyo, ana. Ano na siya katulad? Gwapo mo kay ka sa personal day, Bernie, no? Ma'am, gwapo kay mong bana, ma'am. Wala na nga tong beauty yan, pang senior citizen na lang yun, mga gal. Ako sa kipasakaya si nanay, bitaw na, ignan ako asawa na yung nga gwapo ko. Di sukat na akong asawa na, di mo gisya mo yung nga gwapo ko na. Uy, gwapo dong, gwapo dong. Huma nakatilaw sa humba nga itong gidunit ba? Gwapo ka dong, gwapo ka, gwapo. Padugang siguro, may padugang gusto. Wait, na-realize na ko, ba? Nay mag-solicit og litson. Tapi lang litson karon? 15 Gis? Ha? Gis, no? Iba to Gis meal, bro. Kung ano lang ginawa, bro, no? Ang litson lang gid ba kay mura mo ko siya simbolismo sa murag status symbol mo ko siya ba? Murag Handa. bigatin ang event kung nagilitsyon, di ba? Pero matay ba ka lang 10 mil bitaw, bro? Kung ikaw mo palit sa karne, panggulay, dagkan kayo mo mapakaon, bro. Ako na-realize yun ba? Sa kalitsyon ay pila na kaputahi. Pero lagi mo, Sa kababoy nga ba? kanang 10,000 galing, kung litson lang ka, o 10,000 ka nga, magpalit kag karne, sa gulan mong patata, bisag unsa nga lamas, maka ba? Dagkan kayo ka mapakaon, bro. Pero tungod lang yung kaning litson, burang man ko siya simbolismo yun sa kanang kuan ba nga kung ang usa ka event yun, bongga yun ako lagi litson. Ana yun ang istorya, di ba? Tanaw ni mo, kaning sayang maning kanang bisa pag 10 mil ang litson, bisag 5 mil ra o, himuan ng humba or kuan sa imong baton de apritada or kuan, daghan kay ka mapakaon, brad. Labi na daghan pa nimo ang sabaw, brad. Daghan kay Noodles na galing na si Juan, no? Sigop. Noodles. Noodles na galing iya, oh. no, Ramen. Uy, mamalit na ko. Mamalit na ko kuan, brad. Kanang mga kaldiro. Uy, mag-chef na ka? Dili ka lang natay mga kanang automatic ba natay May kitchen. mo kagkananan, Sir Ben? Natay kitchen ba nga kana bang kasog na yung mga emergency or kuan. Automatic din siya nga luto ra yun. Ito sa office na or sa inyo ra? Ngita ko ayos mo sa opisina. Ngita tag area nga na yung kuan ba ko natay mga volunteer ana ba nga matik na sa dia. Magpa-feeding ka or ana ba, no? Lain na po yung naisip, ha? Dili gamay kung ano nimo kuan siya pero dakong impact. Pero feeding ka sa mga bata. Naging. Dili na lang maglitson ka na lang. Gulay. Ito advice kang kwad. Gulay. Abot na matag ko. Wala lang ni nauna na ako ba tama. Sorry. Kalabasa, kuan, gataan, pagbulay ang bata dayon o namoy mga kuan ha. Kalami kay Migala. So balik ta kang Nina iyahang kuan. Si Nina gyud kailangan niya nga makalingkawas ani pero kung dili siya maka courage enough nga masturyan asawa na gud na nimo meaning gikulatan na ka gikuan na ka pero kung dili ka maka-effort og something na makapasabot sa iya sa imong unfairness nga nabati. Gyud na mahitabuan na meaning para sa ko mix once na physical bay or ganun nanay pandapat na ya tama bay. Stop na bay. Murag kuan na ba? Ayaw pagulat nga mo mata na lang ka nga naanay tinidor sa imong likod. Ano ba? Murag di siya para lang sa kuha. Kanang dili siya angay kanang istoryahan pa. Ano? Para lang sa kuha kanang dili istoryahan gyapon pero dito na sa precinct number 2. Oo. Kay na ba dili na siya Bausi na ba? Abot kung agree ba mo agree mo na pero sa kuha lang kay di na way muna nang pinaka last stage bay kung para bitaw sa kwan para sa kuha last stage na siya nga i-stop na nimo imong relationship sa isa ka tawo once na ipandapat. Grabe na dapat ni ana pero ang pagdapat na may kasunod ng istorya, who's your daddy? Show what your mama gave you. Come on, show what your mama gave you. Shake that booty. Come on, shake that booty. Wala, mata pa si Karen dat. Kana gyud overthinker. Lo, naka-relate.
Oo. Asa man abay ba nimo diha ang imong siloso nga bana? Dili. Siya na kay. Siya na overthinker kay. O kisa may overthinker basig ikaw Karen ang overthinker. So sagay. O di ang bana brad kay kabalo ba kagwapa ba kini atong teacher. Gipalibutan ba ni og mga kuyaw nga mga lalaki sa opisina sama ni liwanag sa dilim. Ni Wahid. Sunny Jane. Ato mo lang yung isa na to nga manang di ka na nasa opisina na manang. Kisa nga manang. Bana. Katong wala na ibana ron. Naamgo jay bana. Lagi pero kuan man to man dito. Oh, di ba? Nagkuha na sila. Oh, silos man to'y dahilan. Silos de ka pwede na to tanawa lagi. Ano siya? Ay nako. Kani na lang kung naminaw ka karon niya murag ingana ang imong taras para sa lalaki, mag-isip-isip na ka kay part na ni sa gina-message sa imo nga, uy, time pa, dili day maayo na no. Oh, i-assess imong self kung asa ka ana. Pero kung ikaw pud tong mga gidaot-daot pud nga murag bisag unsa na lang di nakakalihok, gituok na ka, nga na-feel nimo nga murag gusto na ka makawala. Delikado biya na kung makawala ka. Kay murag makasala na hinung ka ana nga wala ka na nanghid nga kuan kana bitaw nga ana kanang maka-feel lang og freedom gamay. No. Muna ini maka-cheat. Kay naa siya reason nga i-cheat. Wala na. Pwede. That means nga kung ikaw naka-feel kang murag pareha kang nina, I think imo sang isip-isipon nga unsa man isalbar na ko ni ang among marriage kung married na mo. Pero kuan gyud ayaw gyud og kuan ayaw og salig sa katong dependent bitaw kaayo kay siya sa lalaki, dapat maningkamot manggod gyapon siya. Nga naapod siya own nga kuan. Kay kung muikyas man lang sakto pud nga kailangan pud niya buhion niyang anak. Tama. Pero mo lagi man depende kan unsa na lifestyle sa anak ba what if kung private school ana tapos walang-wala gyud ba? Lagi pero public meron. kuan mo guna di ako ang dilema. Ang dilema mo gud mo ana unsa man ko maging selfish ba ko ani karon? Kaning maging selfish ba ko nga i-save na ka kong self lagi nakulata ko. Ana ba? Dayon i-sacrifice na ko ang kaugmaon sa akong anak. Ana man na siya timang-timbangon man nimo kung asa dapit. Pero kung minyo na lagi unahasa na ayo sa quit diretso. Unahasa ang mga solusyon nga nahimo na ba nimo ang tanan until such time makaingon ka nga wa na gyud I did my best but my best wasn't good enough. I did my best, but my best wasn't good enough. Ang hirap, ano? Pero again, atong gining ibalik nga, kung pwede pa gyud masalbar ang kaminyoon, isalbar sa gyud. Kung pwede pa ba nga kayahon. So, tama to katong elders, na mo'y mas na ilang elder, mo'y mo kuhan sa inyo mo istorya. Pero kung grabe na po na pandapat, kaya naka-wheelchair na kakaroon, kaya nabunalan imong backbone, waka kalakaw, grabe na gikabunog na. Okay. Important. I think pud Importante bay kana. I think pud kana bitong di na siya once nang nahitabo kay Lagi ba? kapila na ba? Lagi, tama. Tama. Nakako naman siya nakapangutana naman siya or ngayon naman siya advice man. Grabe ba nga analysis ba? Tama. Kaya kung kausara to na itabo, pwede pa to nga basig na kuan lang to na biglaan lang to nakainom. Oh. So niabot, Kung kung niabot na ka sa punto, nagpadala na kag letter, so meaning to say, wala na. Kapila na. Kapila na. nahitabo. na lang kung kana na natin studio muna na ha. So ako solusyon na karon lahi na akong advice. Palit ka sa Lazada kato bitong masuksok-suksok nga kutsilyo katudaan. Andaman na tudaan. Hilo katong hilo nga katong after 3 days pang effect para less ang evidence ba pagpakaon nimo lakaw sa ka mga 3 days pa magbula-bula yang baba so dili ka suspect. Tapos kung gusto ka mas dali i-deliver tong nasa Timo. Timo, nako i-link ana pa. Na may link ana. Timo scam na. Ikaw na. Kaya salamat sa mga manoy. Alas 10 na. See you tomorrow. Ingat mo tayo. Love you all. Bye!